Ang pulong relihiyon gikan sa Griegong pulong nga religare, ang buti pasabot a tie or band or usa kini ka relationship between sa tao ug sa Dios. Og tungod ni ining maong klase nga relationship, ang tao voluntarily nga misubmit sa iyang kaugalingon sa supreme being nga iyang gitawag og gituuhan. Pero sa atuang palibot karon naay duha ka klaseng relihiyon nga atong makita. Naay human religion, naa pud siya'y divine religion. Ang human religion mao kini relihiyon o pamaagi sa pagsimba or pagtuo, pagsubmitar ngadto sa ilang magbubuhat, pinasubay lang sa standard nga gihimo or giplastar ni ining maong ilang magtutukod nga tao. Mo nang gitawag og human religion, sang ilahang mga pamaagi is purely human. Pero sa divine religion, usa kini ka pamaagi nga ang Dios mismo mo ay nag-set up, nagtukod sa mga balaod sa maron ang tao makig-communicate didto sa divine being nga iyang gitawag og gisimba. Mo na sa San Pablo miingon 1 Timothy chapter 3 verse 16, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Sila mismo nagpasakop og relihiyon, sila mismo naghatag og pagpanghimatuod nga kining maong relihiyon nga ilang gipasakupan na ay tinuod nga Dios, kay tinuod man nga Dios. So ang relihiyon nga ilang gihuptan nga gitinukod og Dios nga mao si Ginoong Jesucristo, nakahimo og nakatudlo og pagpadayag sa pagtuo nga Dios nun, sa pagtuo nga supernatural, dili natural nga sama lang nga atong makita karon. So ang question, kinahanglan bang relihiyon? Yes, kinahanglan ang relihiyon. Kay kung wala tay relihiyon, samara nga wa tay pagtuo sa Dios. Ingon pa ni Salmista David, Salmo 14:1, ingon pa niya, buang ang mga tao nga way pagtuo sa Dios. Ang relihiyon nagapadayag nga ang tao nagtuo sa iyang magbubuhat, nagtuo sa Dios nga diin maoy magbubuhat ug maglalalang sa tanang kabuhatan aning kalibutan. Alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post ug para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post.